Lang, sige na, makita tag balik ba? Dili na lagi ko makikita nimo. Anong di magkita? Sa may saan ako nimo, ha? Wa ba ka mag-enjoy sa last na tumanaguban? Kaya ako, nag-enjoy kay ko. Ayaw na kong samo ka. Sulti lang gugugod. Ano sa di problema nimo? Unsay problema? Ang problema kay naa kay uyab. Ha? Mo na problema, Raver. Dili ko gusto maging-fling-fling ug nanay uyab, uy. Maong palihog lang. Ayaw na kong samo ka. Kinsa ba yung nagsulti nimo, ana, ha? Kinsa? Ha? Ako? Oh, ikaw ko na yung nagsulti niya. Noong sam taon ka ba eh? Anong gilaglag bang ko nimo? Kung mituusad ka nga makabuhat ko nimo ni ana, naunsa taon ka, amigo gud ta. Di ko mo traidor nimo. Tinood ka? Bay, amigo ta. Sukad pa mga elementary pa ta. Hangtod na karon nga nanarbaho na ta. Nagtuo ka nga makabuhat ko ana diyan nimo? Bay, O kayo ko ing na. Nga mas tuuan pa nimo na babayana, nga bag-o pa nimong nakailak kay nako. kuan gud, naglagot ra ko ba nga nagununa ba? Kanahan gud kay ko atong bayhana gud. Sus. Kano sa pamatawang ka mawili og babae oy. Ay kabala ka. Hatagan ti kag babae nga mas labaw pa ato niya. Ha? Kinsa man? I'm Carlota. Ako mo igiingon ni Arthur nga ipamit nimo. Ha? Hanggang si Arthur eh. Atagan kong tiguang noon. Matod pa niya. Nga nakita ka man kuno babae nga mag-enjoy kang ikauban. Well, I'm an adventurous woman. Og happy-go-lucky rapod ko. Pwede na tong buhaton ko na unsa may gusto nimong buhaton nato. Ha? Raver! Shani? Inuod gid ay nga nakita-kita nga laing babay. Oh, Sa kadaghan mo gipuli na ako, tanipag yung tigawangan ako. Oh, wait. Oo, sa to'y gitawag di mo na ako. Tigawang? Time para. Time para, good. Wa kay respeto. Karyotsa. Babe, Shani, ay sagod kasuko na yun. Di man ako uyab ng tiguang ah. Oh, si tigawang, Raver. Ang butang ipasabot ba? Di na ako ni uyab. Di ta ka uyab, ma'am. Kuan, usa ka organizer. O nagpatabang ko niya kung saan ako pagkuan ka ng pagpropose nimo. Unsa? Sean, babe, nasakpan namagig ko nimo. Sige, karon na lang ko magpropose nimo. Pero, wa pa lang ko'y sing-sing kay nangandang paligi ko. Sean, will you marry me? Yes. Oh, Yes, Raver. Barog na diha. I love you. I love you too. Og ma'am, sorry gid kaayo hang gitawag ti kag tiguang. Sorry gid kaayo. Sorry kayo, Carlota. Katawa ka lang da. Dipaya ko nimo. Gitagan ko nimo tiguang. Sorry na gud. Ta. Pamang ko kay bawo nga tiguang na dito. Nagka-chat-chat naman gud mi ato sa Facebook kadyot. AI din gamit ato niya. Ay. Pero kaslo na nagid ka. Ay, bao na gid ni. Nahinayak naman. Magpakasal na gid mi ini ni Shani by Arthur. Thank you. Salamat. Thank you. Salamat niyo tanan. Recorded by X Thunder Gaming. Ya, kumusta kinabuhi yung bag-o minyo bay? Okay raman bay. Pero laay oy. Bay, trabaho ra gyud nga akong routine inis kinabuhi bay. Siyempre, minyo naman ka.
mag-question naman ka ni siya ni Ana kung anong dugay kang nauli. Pero okay na eh. Ha? Anak magandang minyo. Swerte gani ka kay guwapa kay kag-asawa. Oy, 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 oy. Unsa man ning imo, ha? Ha? Nga naman. May diagram ko ni siya ni. Ayaw kalimot sa atong bro code, ha? Bahalag bisag kinsang babae nga tripan, di lang nga akong asawa ug ang imo uyab, ha? Ay. Di siya tao na mahitabo eh. Nya, unsa man tayo ni? Ano sa mata mong laag? Waton lang ako nga may trabaho sa layo si Shani. Para okay ra nga magdugay ta. Dugay ta mo uli. Kanusa pa ka na, no? Babe, modo ko sa probinsya na mo. Namo ko'y trabahoon sa mong branch dito, good. Og since naamagid ko dito, adto na lang sa nako sa lasma magpapa. Oh. Adto ko mo stay for 3 days. Mo ba? Babe, mayo hinaon. We're excited kay kada. Oh, syempre. Kanus apag ug kalas na kauli sa inyong probinsya. Naibausag ko nga makalipay na nimo, di ba? Sakto gid ka, babe. Og makalipay sa nako if mauban ka nako. Ha? Leave og tulo ka adlaw, babe. Sige na. Kuyog ti sa probinsya. Babe, di taon ko pwede ana, oy. Nganong dili man? Nga na may pila ka leave every month, diba? Oo, lagi, pero di lagi mahimo. Di na ko pwedeng biyaan akong trabahoon. Okay. Ani na lang. Mamawi lang ko nimo, okay? Okay. Pero mag-video call ba kita permi before matug ka, ha? Ha? Oo, babe. Sige, sure kayo. Way problema. Ay. Ha? Adto ta sa inyo magparte? Oo, wa man si Shani. Lisod sa kayo kung bulakaw ko kay mag-video call mi sa dayon ng tug. May nang naara diri sa bahay ba kay dali ra ko makadagan sa kwarto. Oh, sige good. Magdadala kog chicks. Kana. Enjoy guys, enjoy. Hala, kadiyo sa maya. Adto ko sa akong kwarto. Nanawag si Shani. Asa ka? Naras ba eh? Wala ka makaila sa atong kwarto? No, tanawaw. Saba man good. Mura mag-nain nag-disco. Siguro yung nag-party sa to silingan. Maong saba kayo na sa Maong saba kayo ba? Mao ba? Puwa kay kagnaong. Nakainom ka? Kuan, nag-chat-chat lang ko gamay diri. Siyempre, lahi kayo. Huwag ka diri. Gimingaw na kay ko nimo, babe. Gimingaw na sad kay ko nimo. Sige lang, mauli ako dayon. Ay, so, sa ipagdali, oy. Take your time, ha? Tag-sarabaya ka makauli diha. Sige na. Duka na kay ko, ha? Matuog na ko, babe. Good night. I love you. Sige, good night. I love you. Yoo! Padayo ng party! Bay, daag taon niya. Sige ba? Ako lang nun si Shani nga muuti ko. Sige. Kitang tulos akong kauban sa trabaho. Si Joseph ba? Game sa ito. Pero siguro alagid nga makapananghid ka. May problema, babe. Basta, pahibaw lang cute. Basta padong nakauli, ha? Okay, babe. Mo-update din ko nimo. Ug salamat sa pagsabot, ha, babe. Masinabtanon gi kay kada. Inom ni si Arthur. Wa pa man. Kanahan ning tawhana da. Bay. Wa pa si Arthur? Wa pa man. Ida ning tawhana. Nanawag ay. Hello. Asam ka? Bay, nakoy hangyo ni mo, bi. Ha? Unsa man na? Kuan ka, pwede lingaw-lingaw na ni mo si Joseph. Nag-uban magod mi siya yung uyab doon. Unsa? Nabuang ka? Imong giunay ang uyab sa imong amigo? Mental man ako. Usa pa, suod na ako, pero diligil pareho sa itong kasuod. Sige na, bi. Hangyo lang ko ni mo ba? Karoon na bitaw. Sige.
Hangtod unsang orasa mo kutob diha? Alas 10 man ron, no? Mga alas 12. O sige, mag-chat-chat lang mi. Wa pa gina si Arthur ba? Malangay pa man to ba kay naman ko may emergency daw. Uwaton lang ginagawa. Pag nahubog na kong pinabot niya. Natubag na ko tanan mo ang pagutan na. Ay. Nakonsensya naman yun noon ko bay. Saan sa ba? Bay, suway tawag mo uyab ko. Nag-uban silang Arthur. Ha? Si Arthur may bahalang pasabot nimo. Basta kay tawag itong imong uyab. Bay, wow ko'y uyab. Ha? Ang gawin si Arthur. Gibuhat na sa DNA niya. Oh. Tungod sa Murag ikaw mo yung ngayong mo pauli sa inyo. Kaya murag ikaw mo yung gilipat ni Arthur. ha? Mga hayop mo! Buang ka, ha? Oh! Anong gibuhat ni mo lang ko, sanay? Dili lalim binuangan sa. Oh, usa? Nahiba ko sa mga binuang ni mo, River. Nahiba akong daghan kang babae sa wakat na makasalog hangtod karon. Gibuang gihapon ko nimo. Oh, Bay, sorry bay. Kang siya ni nga plano. og nisugot sa ka? Ha? Traitor ka! Karon nga nakabawas ako ni mo, River. Sige, pagtagba og pamabay. Oh, Tungod kay magbuwag na ta. Sanay! Ay, nagbuhatan ako, Sanay! Malaway ka! Sanay! Ang kuno nako nga nagmahay kay ko sa akong gibuhat ni Shani. Doble ang sakit nga akong gibati. Nga nawaan ako ang tao nga akong gimahal o ang akong best friend nga giisip nako nga ako nang igsuon. Kay ni traidor nako. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga hikalang kaagi ni River nga taga Cebu City wan sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, bakit pa ba? Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kung kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpan.